ka man ko. Ikaw, kay dito. Oh, sige ikaw. Woo! Tara, manood ta. Bugatan ni anak ko. Woo! Bugatan ni anak. Buta. Woo! Bugat sa baday ko. Jangga, lagi si anak. Oh, ma. Oh, apo ni mo. I love you, Papa Santi. Mahal tasap kay ka anak. Mahal tamong duha si Leong. Pinangga ta kay mo. Mahal ta kay mo anak. Pagod mo humalin yung banding? Amahan ka na? Naluto na tong kamuting akong gilungan. Mama. Oo, nalala sa ano rin mga on. Dali. Nanak. Dali. Wa pa man mo pauli si Dong Leo, Lola? Ay, namasahiro pa itong tricycad. Tricycad naman lang, kayo uman makaabang og motor. Sige lang. Ato lang tong salinan. Nala, dali na. Mga oras ta. Dali. Anak. Hey, kamuti. Anak, muti paborito na nimo. Dali ko diha ka. Ma, diha ka. Di palitan ka anak ka. Palitan ka. Pinangga ko talaga. Kuman ko na magdugay din si Pauline. Yes, ma'am. Na naman. Di ba unethical sa usa ka babae nga mo'y mamisita sa laki? Di ko ganahan og mga babaeng flirt. Pasalamat ka. Nga nakagusto nimo si Pauline. Mami, please. Ayaw siyang ipamugos nako. Bisag gamay wa ko makagusto kang Pauline. Nagkasabot na mig ang inahan ni Pauline. Nagsabot mig kamoy magkadayon sa iyang anak. Murag dili man tingali na inyong katungod, mami. Ramil! Ramil! I'm sorry, mami. This time, mahimo kong masinupakon nga pag-anak. Nahibaw ko. Kung mauli to si Daddy gikan sa iyang business trip, hisabtan ra ko niya. Maong mami, sabta-sab ko, please. Yes, ma'am. Na naman. Di ba unethical sa usa ka babae nga mo'y mamisita sa laki? Di ko ganahan og mga babaeng flirt. Pasalamat ka. Nga nakagusto nimo si Pauline. Mami, please. Ayaw siyang ipamugos nako. Bisag gamay wa ko makagusto kang Pauline. Nagkasabot na mig ang inahan ni Pauline. Nagsabot mig kamoy magkadayon sa iyang anak. Murag dili man tingali na inyong katungod, mami. Ramil! Ramil! I'm sorry, mami. This time, mahimo kong masinupakon nga pag-anak. Nahibaw ko. Kung mauli to si Daddy gikan sa iyang business trip, hisabtan ra ko niya. Maong mami, sabta-sab ko, please. Nakasabot man ko pa ba? Di naman kinahanglan nga tagsa-tagsaon pa na nimong pasabot nako. Bito dong. Bright may gining akong apo ba? Dali naman kaya na makasabot. Naibaw ko na ba? Pero gusto na rin ako makasabot si Leah. Ngang atong pagpatunga kaniya sa syudad, muna sa ginhawan na ito paningkamot. Naibaw ba yan mo? Ngang atong ipadang kwarta ni Leah para gastos sa eskwelahan dito sa syudad. Atong tato ilulukas sa naprida na Toyota. Aron masilsil sa uon ni Leah, nga magtarong yun siya sa iyong pag-eskwela. Sure lagi nga magtarong ko pa. Salig lang gud nako. Sali ko mo, anak. Okay, anak. Oh,
Si Leo na, anaan ni abot. Oo na. Nanas Leo. Oh, Ay, pa. Bisa ko, mami. pero kasi ginawa anak. Dali dong. Maluwa. Kamusta Taas dong? ko black ka, eh. Sige na. Pagano. Bila ba ko kamuti? Sige na, kao na. Labi ang paborito dong. Amo di. Hala, kaunda yun. Lami dong sa. Pwede day. Anak, kumusta ang mong papamasahirog tricycle? Tricycle may mong gidano kaya manay kakabang sa tricycle? Oh, okay lang pa. Mabalik man ko ron dayon kay basta makasubra-subra og dako-dako ba din. Makapuno ko sa kong tinigom para ipabawon ako ni Telia. Matouch man lang pugta. Thank you ninyo dong ha. Nagtinabangay jud mo para lang kumakaiskwela. Maunay takos di mong hunahon na anak. Nga gipalabi kay Diyos sa imong kaluhaan. Ingon anak gid ka na mo kamahal day. Busa pag tinarong gid dito sa syudad ha. Bitaw apo, pag binutan yun dito, ha? Promise na ginako ninyo nun na. Dong Leo. Papa Santi. Na magtinarong jud ko sa akong pag-eskwela. Bukan po dita ba? Ampot, ngano di ginahan sa ramin na ako. Oh, ayaw kong ing naiya. Nga mag-surrender ka na. Of course not, tita. The challenge hinuot ko sa pagsamot. When I love someone, I put my heart, my mind, and my soul. And you are used to getting what you want. Aren't you, Iha? Definitely, tita. Once I set my mind into something, never nga mo surrender si Pauline. Ako si Ramil. By hook or by crook. Well, you'll have my support, Iha. Anyway, nagkasabot ni si Mami ni mo, Tisha. Kung mahuman na mo si Ramil sa inyong pag-eskwela. Then, mahitabo ang usa ka grand wedding ninyo ni Ramil. With or without Ram. Hain ka man nga nung nahanaw ka ning kiliran paghando mo maoy giantos ko nga makita ka paghando mo maoy giantos ko nga makita ka nanay nay hain ka man gusto